Ani, ani. Sugod karon ba? Dili na ti ka binuangan ha? Sugod karon. Ikaw na gid akong gimahal. Sugod karon. Ikaw na gid akong gimahal. Eh? Kasweet nilang mamagpapa, uy. Og ako nang biyaan akong kabit. True love na gid na sila ba? Nindot kay ilang relationship, uy. Dili magbinuang, walay binastusay. True love ra gid as in true love. Gikilig naman gid ko nila, uy. Salamat kayo, hani ha. Ikaw sad, promise na ko. Sa sunod na tong anak, ikaw na'y amahan. Ay!